Aki di kagawa din ay ah. Baga lagaro daw. Si kami di man katungtong kini dimsi kini bingkro daw. Ewan gayam kagawad. Total natulungan na kamay. Awan ti problema maun. Ako mabalak mini bak na bakasyon ni Isabela. Kas kasapulang kami namin di pa. Pamasahe. Ito ti kwartam ta kagawad. Kuna kung kay. Nayato mo't anay. Uri ka lang mapautlok mga. Basta sige, napanay. Saka mo laging imas mo. Pwede mo nga pilit. Ang ingaw, tika man. Ako na. Kita ito. Asli kumamit ulit naman. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Pertaga man ko isi Marcel Rupe lang niya. Anay! Ang sakit ng tungaw! Sige, ganoon, magbayag ka! Ikaw yung discourse ko! Pumunta ka namin at asunod! Magbarita ka pitang ulit at nagan... Punta ka! Punta ka namin! Nagkakmadiscourse ko na kailangan kami kabay! At nakabusot ako! Gaya! Doon mo labay! Ay! Nagkawakanin kami ka! Kababoy! Ala ka! Ang sakit-sakit! Doon mo ko! Yaman na Andres nakatungtong yun ni Bin Crudo kan ni Juan, Dimsey. Aki di kagawa din ay ah. Baga lagaro daw. Si kami di man katungtong kini dimsi kini bingkro daw. Ewan gayam kagawad. Total natulungan na kamay. Awan ti problema maun. Ako mabalak mini bak na bakasyon ni Isabela. Kas kasapulang kami namin di pa. Pamasahe. Ito ti kwartam ta kagawad. Kuna kung kay. Manuti kailangan nyo yan. 600 ti pamasahe di Isabela kagawad. Medyo adayo eh. Dua kami. Oray 1 to lang, mabalinan. 1 taw. Ano daw kwartak taw? Damay. 1 taw. Uy, na 1 to. 1 to lang. 1 to lang ta ko. Data. 3 mail. Sigurado ka kagawad. 1 to lang ti ko. Tinulungan dak Andres. Ang problema ata. Ako mo ti naghahanos At ko mo. dapat pang merienda yun tan. Tapi pang arak mi nakagawad. Awal ti pagkunan nyo siguro kanya ka. Sigurado kagawad, kababain. Sige, One hindi to ka lang eh. mababain. Tinulungan dak anak kinatungtong nyo duwan. Ayos ata. Nagsampot ka mga kagawad. Eh. Pamasayo ni Baak. Sure ka nga talaga matigbaliwatan. Madi. Andres. Naggarudag. Sige kagawad. Ay, galwad ka ni Baak ha. Sige kagawad, walang problema. Yay. Diskarte kami pamasahe, main. Boy! Pas mo gadahin. Punta ka man eh! Boy! Para sa pamasahe, para sa alak, para sa pagkain. Naglaman natan. Tamag ka pa lang mo. Siyempre kini kagawad. Nagpasalamat ka niya at tinulungan tayo. Tinulungan ng ibagbagam. Hindi ka kitig, tagtagariditan. Lumang mo, pamasahe ta. Dapat pang allowance tanukan. Di problemahin to ta. Dapat, madigkin ni ni kagawad masawm. Kunidims ni bingkro daw. Tama din na makita nga dapat ay dagay duwa. Kasano nga ito nung malis ta ki bigla lang agkita. Ay na. Kawantan tumot ni Tuyan. Adi tabi Isabela. Nagbaboto adi nga isyon. Tuloy mo di kalkalimtan na. Ante gumaw. Nagleng ka nga talaga ya. Aji kalkalik, aji lupos na nay. Nagbasi magayam kung ala nagdakkel. Ukis sa banag. Madi mo lupos ulog atoy. Lupos la alin tatoy. Ukis sa bang pinagbabanog ka na nagkalkalay. Mutalim ka nga talaga. Malay mo horta di inang na kadwada. Baka anak lang ata. Ha? Dati alintang dati lupos na.
Sa bagay Anang araw ka linda bay? Kitwin wala mo dapat kadkadwa na ata. Dadi inang na, jitatang na. Oh, di aduda. Matilito na tamami na gijay. Tino na lang di makalit ang iso Sige raw. Sikag kali Simutam. Madugsol mo tagong kupla na garuday. Si puta magajabot. Baka Yan laki tumaray ka na. ate. Madandanagang ka. Aray ko. Nayatom baka madugsol mo mo. Naunig si ka. Natural. Ni, abot-abot ti kawayan natan Katupay ramot-ramot na. Nagriga mga kalilin. Ni. Ano mati-matiliwata ka sa nung ngayon, mag nakatira bito na bartag ka nung nakinita sa kam. Ay, gini Hiling ka nga. Tiluwam. Ata, bukwala mata, punti ko ata. Napanag. Dabulan na Ay, Tangkin boy. siyempre kuha na ramot na ata. Nayato mo't uri ka lang mapautlok mga. Basta, sige, napanay. Saka kang malag yung imas mo. Bali mo nga pilit. Tangkin nga. Sika man. Ako ta. Kita ate. As di kumamit ulit naman. Saan niya kiti pinag ko? Jai! Katay nang nagkugamin sa Boy, bali. makilkilo boy. Babalik tada nga. Persa. Ata ka manay. Pati manay di kwaman. Dag. Muna yung mga... Dua ta. Dua ta. Matibag tulog. Okay, 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Uy, may katutugod ko. Katim Isa ba naman tulog? Pinagkwang marami mo nga. Ay, salamat kami. Tangkin nga rin ni. Dua ta pa ya Jane. Magkaroon na mo. Ata, ikatimon. Yama ating mga. Wala naman may katay. Lalumbot. Lalumbot. Break ko. Nagpangama tabaritan. Saman? Awa na Galang anak boy, baka bigla sumulpot ate ulo na ta. Ay, sakit. Awan sunang bain. Kita manalaing bagartapay lang. Wala boy. Nakadayutan. Talaga gulpin na ta ni Baak. Badi na ta sardian, barita piti dalana. Sakit talaga. Mati natasardangan aja boy. No bantala aja sa baling nga baryon. Papanam nga ay. Paglumangam na banda. Ha? Bahala na titan. Doon ti pagturungan ti sakak. Basta siptiyak. Sige. Pag sinunod na palaang. Tamarigatan ni Bakag sa kanyata. Ori manual daw laang. Sige nga Rod. Takan. Papanam! Tung na pagipalay aw! Uy! Subli ka! Subli ka ulit! Tung na pagipalay aw! Sino ko nagidoro naman? Tung na pagipalay! Nagsulo ka na. Sulo ka na! Kaya makaturong. Idoro mo! Sakit ti sakak ko. Sige. Ni, Pursan! awan. Kaya magkayong ka! Isapi sa pala pagkaturuan nga mo! Ata! Sige,